Mga kapuso, exciting na mga games ato nang makita sa pagbalik sa NCAA Season 97. Masaksihan na ang bag-ong season sa mas gipakusgan nga National Collegiate Athletic Association sa pag-abli kon NCAA Season 97 ugma adlaw Sabado, March 26 alas 2:30 sa hapon sa GMA ug GTV. Usa-usab sa mga ginaatangan ang face-to-face nga mga dula sama sa men's basketball ug women's volleyball tournament. Samtang magpadayon sab ang online chess ug taekwondo matches. Unang magdula karong Sabado, alas 3:30 sa hapon pagkahuman sa opening ceremonies. Mag-atbang ang Letran Night sa Kolehiyo de San Juan de Letran batok sa CSB Blazers sa De La Salle College of St. Benilde. Sundan kini pagka alas 7:05 sa gabi sa San Beda Red Lions ug LPU Pirates sa Lyceum of the Philippines University. Ang dula masaksihan live pagkahuman sa opening ceremonies.